Kumusta mo? Kumusta mong tanan? Mag-ampo ta? Balaan, mapalanginon ug maluluy-on nga Dios sa among Amahan, kinasing-kasing kaming nagpasalamat kanimo sa grasya nga imong gihatag kanamo. Imong giluwas kami nga nagpuyo sa sala ug kalapasan, imong gisagop kami isip imong mga anak ug imong gitugutan kami nga mabuhi sa nabilin sa among kinabuhi uban ang paglaom sa langit. Nagpasalamat kami kanimo sa pagtugot sa imong bililhong mga kaigsuonan nga giluwas pinaagi sa imong dugo nga maghiusa sa balaang panag-uban sa imong pulong karong adlaw. Palihog, tabangi kami aron ang pulong sa Dios masabtan ug makulit pag-ayo sa matag kasing-kasing sa tawo pinaagi sa tabang sa balaang espiritu. Kami nag-ampo nga imong palihokon ug impluwensyahan ang matag tawo pinaagi sa pulong sa Dios nga imong lig-unon ang matag tawo sa imong pulong ug nga imong lipayon ug lig-unon ang matag tawo pinaagi sa imong pulong. Ug kung adunay bisan unsa sa among kinabuhi nga wala nahiuyon sa pulong sa Dios, palihog ipadayag kini sa kahayag sa pulong. Palihog limpyuhi kami pinaagi sa dugo ug espiritu sa Ginoo, pinaagi sa pulong sa Dios, ug tabangi kami nga magkinabuhi isip mga anak sa Dios, aron mahimo kaming bililhon nga magamit sa iglesia ug makadawat sa pagdayig, dungog ug himaya samtang kami nagbarog sa atubangan sa Ginoo. Palihog ubani ang tanang pamilya sa mga misyonaryo kinsa moadto aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan, pun-a sila sa angay nga grasya ug tuguti sila sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa gamhanang paagi nga dili magpadala sa bisan unsa nga mga kahimtang apan pinaagi lamang sa dakong grasya ug gahom sa Dios. Tabangi ang ebanghelyo nga mokaila pa aron mas daghang bunga sa kinabuhing dayon nga makasulod sa gingharian sa langit ang maani. Palihog pun-a sila sa mga panginahanglan sa ilang lawas ug espiritu. Ug ubani ang mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan, hatagi sila og kalig-on ug tabangi sila nga matuman pa ang kaayo sa Ginoo pinaagi sa panaghiusa. Palihog, tan-awa ang huyang nga mga miyembro taliwala sa mga naluwas ug kadtong anaa sa lain-laing mga kasakit, mga pag-antos ug mga kalisdanan ug tabangi sila nga dili mawad-an sa kadasig sa bisan unsa nga sitwasyon apan sa pagsalig sa Ginoo ug sa pagpadayon nga gamhanan. Pun-a ang tanan nga wala kanamo niining panahona sa angay nga grasya bisan asa sila. Kanimo lamang kami nagsalig niining panahona, among giampo kini sa ngalan sa Ginoong Hesus nga kanunay nga nahigugma kanamo ug nagluwas kanamo. Amen. Atong tanawon ang unang Korinto chapter 2 verse 10. Atong basahon ang unang Korinto chapter 2 verse 10 to 12. Sadungan og hinay-hinay. Apan alang kanato gipahayag sila sa Dios pinaagi sa espiritu, kay ang espiritu nagasusi sa tanang mabutang bisan pa sa halalom nga mabutang sa Dios. Kay kinsa ba sa kinatiliwad-an sa mga tawo ang nasayod sa mga butang sa tawo, gawas ang espiritu sa tawo nga anaa kaniya. Ingon man usab niini, walay makaila sa mga butang sa Dios gawas ang espiritu sa Dios. Apan kita nakadawat dili sa espiritu sa kalibutan, kundi sa espiritu nga gikan sa Dios, aron atong mahibaluan ang mabutang nga sa walay bayad gihatag kanato sa Dios. Sa mga unang Korinto chapter 1, kini nag-ingon nga ang mga tawo naluwas dili pinaagi sa mga milagro nga gipangita sa mga Hudyo o pinaagi sa kalibutanong kaalam nga gipangita sa mga Grego, kundili pinaagi ni Hesukristo
ug sa kamatayon sa krus ni Hesukristo nga mao ang doktrina sa krus. Giingon nga si Hesukristo ug ang doktrina sa paglansang ni Hesus mao ang gahom ug kaalam sa Dios nga nagluwas sa mga tawo. Ang sunod nga kapitulo, unang Korinto chapter 2, nagsulti kung giunsa sa matag tawo nga mituo kang Hesukristo ug sa iyang paglansang sa krus ug nalawas, pinaagi lamang sa buhat sa balang espiritu. Ug kini nagdetalye kung unsang klase sa kinabuhi ang nagbag-o nga gidala sa balang espiritu pinaagi sa iyang pagpuyo ug pagpakig-uban sa usa ka naluwas nga tawo. Busa kung imong tan-awon ang sulod sa mga unang Korinto chapter 2, ang pahayag nga pinaagi lamang sa espiritu gisubli o gibalik-balik sa upat ka higayon. Ug sa pagkumpirma sa mga taga-Korinto, unang Korinto chapter 2 verse 4, ug ang akong pulong ug ang akong pagwali wala sa mga madanihong pulong sa kaalam, kundi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom, ug sa verse 10 apan alang kanato gipahayag sila sa Dios pinaagi sa espiritu. Ug sa verse 12 apan kita nakadawat dili sa espiritu sa kalibutan kundi sa espiritu nga gikan sa Dios, ug sa verse 13 nga ginasultihan ta usab dili sa mapulong nga tinudlo sa kaalam nga tawhanon kundi ang tinudlo sa espiritu. Ang pahayag nga pinaagi lamang sa espiritu gibalik sa upat ka higayon. Busa karong adlaw gusto nako nga atong palandungon ang pulong nga giuluhan nakadawat kita sa espiritu gikan sa Dios gikan sa 1 Corinthians chapter 2 verse 12. Kini nga hilisgutan nga ang espiritu moabot sa magtotoo ug kung unsa ang buhat ang gihimo sa espiritu sa usa ka magtotoo, usa ka hinungdanon nga hilisgutan alang sa tanan nga nangaluwas. Tungod kay daghan ang naluwas pinaagi sa summer retreat, gikinahanglan nga mahibal-an kung giunsa ang buluhaton sa balang espiritu gihimo sa matag usa ka nato. Busa nang hinaot ko nga pinaagi sa hilisgutan karong adlaw atong mapalandungan ang pulong ug masabtan kini sa matag kasing-kasing sa tawo pinaagi sa tabang sa balaang espiritu ug maorganisar kini sa mga lugar sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Akong basahon og balik unang Korinto chapter 2 verse 12, apan kita nakadawat dili sa espiritu sa kalibutan kundi sa espiritu nga gikan sa Dios. Karon ani ay duha ka butang nga gitandi, espiritu sa kalibutan ug espiritu nga gikan sa Dios. Ang espiritu sa kalibutan nagtumong sa espiritu ni Satanas nga usa ka daotang espiritu. Sa paghisgot kang Satanas sa John chapter 12 verse 31 ug John chapter 16 verse 11 siya gitawag kay ang prinsipe niining kalibutana. Gisulti sad sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4 nga ang espiritu ni Satanas ang Dios niining kalibutana, nga mao ang espiritu niining kalibutana. Wala kita makadawat sa espiritu sa kalibutan. Kita nakadawat sa espiritu nga gikan sa Dios lamang. Ang espiritu nga gikan sa Dios nagtumong sa balaang espiritu. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo tulo. Apan usa ka Dios. Ang ngalan sa Dios nga Amahan mao si Jehovah. Ang ngalan sa Dios nga Anak mao si Jesus. Ug ang ngalan sa Dios nga Balaang Espiritu mao ang Balaang Espiritu mismo. Tulo sila apan usa. Kini gitawag og Trinity. Ang pulong nga Trinity wala makita sa tibok Biblia. Apan ang kamatuoran bahin sa Trinity tin-aw nga nasulod sa tibuok Biblia. Ang kahulugan sa pulong nga Trinity o tulo ka persona
ang posisyon o papel kay tulo. Apan ang esensya niini ang usa nga nagtumong sa usa lamang ka Dios. Kung mahitungod sa kaluwasan, ang Dios nga Amahan mao ang usa nga nagplano sa kaluwasan. Busa sa panahon sa daang tugon, ang Dios nga si Jehovah ang nag-andam alang sa pag-abot ni Hesukristo. Ug aron matuman ang kaluwasan sa tawo, si Jesus nga mao ang Dios nga anak, mianhi ug mituman sa ebanghelyo, pinaagi sa pagsulbad sa tanang sala sa tawo dito sa krus, pinaagi sa 33 ka tuig sa iyang kinabuhi. Ang Dios nga Espiritu Santo nga gipadala sa Amahan ug sa Anak human sa pagbiya ni Jesus, naghimo na karon sa buluhaton sa pagpakaylap sa ebanghelyo nga nahimo ni Jesus sa panahon sa bag-ong tugon. Busa ang Trinity ang posisyon ug papel gibahin gayud sa tulo. Apan sila usa ka Dios ug ang ilang esensya usa ra. Kung hisgutan ang kaluwasan, ang Dios Amahan ang nagplano sa kaluwasan. Mao nga sa dihang kita naluwas ug nabautismohan giingon sa Matthew 28:19, busa panlakaw kamo ug panudloan ninyo ang tanang mga nasod nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kita gibautismohan sa ngalan sa tulo ka persona sa Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Apan kung atong tan-awon ang ngalan, atong makita nga ang ngalan usara, dili mga ngalan. Adunay tulo, apan ang ngalan nagamit sa singular form. Ang hilusgutan karon mao ang Dios nga Espiritu Santo. Ang Dios nga Espiritu Santo dili usa ka butang. Kini dili lamang usa ka yano o simple nga gahom, apan ang hingpit nga Dios nga adunay sa labutan, mga pagbati ug kabubuton. Ang ginahanglan nga klarohon mao ang dili ikalimod nga kamatuoran nga makita sa 1 Corinthians chapter 2 verse 12 nga ang mga naluwas nakadawat sa espiritu gikan sa Dios. Sigurado nga bisan kinsa nga nakadawat sa kaluwasan, nakadawat usab sa balang espiritu. Busa adunay pangutana, kanusa nato siya nadawat? Kini usa ka butang nga natural nga atong gihunahuna. Ang klaro nga tubag mao kini. Nadawat nato ang balang espiritu sa dihang mituo kita kang Hesus. Ug mituo kita kang Hesus pinaagi sa buhat nga iyang natuman. Kadto nga buhat mao ang iyang kamatayon sa krus. Diin iyang gipas-an ang silot ug giula ang iyang dugo aron pagbayad sa silot sa atong mga sala, sa ingon ato nga paagi ang pagtubos niini. Ug dili kini lamang katubsanan, siya mihatag kanato ug walay katapusan nga katubsanan. Sa gayon nga kita mutuo ni ana nga kamatuoran sa walay katapusan nga katubsanan, ang balang espiritu mutuo ug makasabot niini. Siya mosulod sa espiritu sa magtotoo ug mopuyo diha kaniya. Mao kana ang gipasabot sa pagdawat sa balang espiritu. Atong tan-awon Efeso chapter 1 verse 7. Efeso chapter 1 verse 7 atong basahon. Atong basahon nga kaniya na ang atong katubsanan pinaagi sa iyang dugo, ang pasaylo sa atong mga paglapas, sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Dinhi kini nag-ingon nga kita gitubos pinaagi sa dugo ni Jesus. Kini wala magpasabot nga kita gisulod sa prisuhan. Ang pulo nga katubsanan adunay duha ka mga kinaiya. Ang manluwas ug pagbayad sa usa ka bili. Busa ang katubsanan nagtumong sa pagkaluwas pinaagi sa pagbayad sa usa ka bili. Ang pagtubos nga mao ang kapasayloan sa mga sala, nakadawat gayud kita og kapasayloan pinaagi sa dugo ni Jesus. Ug sa dihang nakadawat kita kapasayloan, ang Espiritu Santo miabot kanato. Atong basahon ang verse 13 ug 14.
nga kaniya usab sa pagkadungog ninyo sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita sa inyong kaluwasan nga kaniya usab sa mingtuo kamo gipatikan kamo sa espiritu sa saad nga mao ang pagsalig sa atong kabilin alang sa katubsanan sa iyang kaugalingon nga naangkon ngadto sa pagdayeg sa iyang himaya nga kaniya usab sa pagkadungog ninyo sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita sa inyong kaluwasan. Ang ebanghelyo sa kaluwasan nagtumong sa gisgutan sa taga-Efeso 1:7 nga kaniya na ang atong katubsanan pinaagi sa iyang dugo, ang pasaylo sa atong mga paglapas. Ang nagunang mensahe sa ebanghelyo mao nga kita nakadawat sa kapasayloan sa masala pinaagi sa iyang dugo. Human nato madungog kini, kita mituo ug humani ana kita gipatikan sa Espiritu Santo sa saad. Nganong gitawag man siya nga gisaad nga balang espiritu? Tungod kay ang Dios misaad bisan sa panahon sa daang tugon nga iyang ihatag ang balang espiritu ni adtong mutuo. Mao nga gitawag siya nga gisaad nga Espiritu Santo kay siya mismo ang katumanan ni ana nga saad. Diha sa basahon ni Joel nga gisulat una pa kang Isaías, kung atong lantawon ang pagkasunod-sunod niini, ang Joel chapter 2 verse 32 nag-ingon, og mahitabo nga bisan kinsa nga magatawag sa ngalan ni Jehova pagkalwason. Ug ang Joel chapter 2 verse 28 nag-ingon, nga igabubo ko ang akong espiritu, ibabaw sa tanan nga unod. Kini nagpasabot nga bisan unsa pa ang pagkalungsuranon, gender, lalaki o babayi, nagsaad ang Dios nga ihatag ang balang espiritu ngadto sa bisan kinsa nga motuo ug ingon sa iyang gisaad, sa dihang kita nakadungog o mituo kita gipatikan sa balang espiritu. Mahimong magunaw-na ang mabatan-on kung unsay pasabot sa dihang moingon ta nga usa ka tawo napatikan sa simple nga pulong. Kini mao ang pagbutang og marka sama sa selyo. Sa diha nga ang balang espiritu mosulod sa espiritu sa usa ka magtotoo, kini sama sa pagpatik sa iyang selyo sa maong tawo. Unsay buot ipasabot sa maong selyo? Kini nagrepresentar sa ebidensya. Pananglitan, kung ang duha ka tawo mosulod sa usa ka kontrata, silang duha magbutang sa ilang mga selyo sa dokumento. Sa higayon nga ang selyo ipatapot, ang kontrata mahimong valid ug epektibo samala sa mga termino niini. Sa susama, kung ang usa ka selyo gibutang sa usa ka butang, kini nagpasabot nga ang butang gipanag-iya na karon sa tag-iya sa maong selyo. Hilig na akong mobasa og libro, kung mopalit kog libro, pirmahan ako kini. Nganuman, para ingnon ako kini. Usa kadto ka paagi sa pagpakita sa pagpanag-iya. Sama sa pagbutang og selyo niini, ayaw kini kuhaa, ako kini. Sa samang paagi, kung ang usa ka tawo makadungog sa ebanghelyo sa tin-aw ug tinuod nga mituo, ang balaang espiritu mo selyo ni ana nga tawo ingon nga ebidensya sa ilang kaluwasan. Siya ang pasalig sa atong kabilin. Nagpasabot nga ang Dios nagselyo kanato sa selyo ingon nga mga manununod sa langit nung kabilin umana. 1 Peter chapter 1 verse 4 nga kita mudawat og usa ka kabilin nga dili madunoton ug walay buling ug dili molubad nga gitagana dito sa langit alang kaninyo. Mao kini ang kabilin umana nga gisaad sa Dios kanato dito sa langit. Busa sa dihang kita nakadungog og mituo kita gisilyohan sa gisaad nga Espiritu Santo. Kana nagpasabot nga ang balang espiritu mianhi gayud sa magtotoo. Ang espiritu sa Dios mianhi kanako. 2 Corinthians chapter 1 verse 21 to 22 siya gihulagway nga ebidensya nga kita mga anak sa Dios. 2 Corinthians chapter 5 verse 1 to 5 siya ang ebidensya sa pagkabanhaw sa atong mga lawas sa pagbalik sa Ginoo. Ang presensya sa balang espiritu sa daghang bahin nga ebidensya. Ang ebidensya sa kaluwasan, ang ebidensya sa atong kabilin umana ingon nga mga manununod, ang ebidensya sa pagkaanak ka lalaki ug ang ebidensya sa pagkabanhaw sa atong mga lawas. Ug kinsa ang niabot para mahimong ebidensya? Ang Espiritu Santo. Nadungog nato, mituo ta, gipatikan ta sa gisaad nga balang espiritu. Sa iyang pag-abot, gipatikan ta sa Dios ingong iyahang pagpanag-iya. Kitingalahan kini nga kamatuoran. Karon atong tan-awon ang pipila ka mga bersikulo sa Biblia
nga ang balang espiritu miabot kaniya sa dihang ang kapasayloan sa mga sala nahitabo. Galatia chapter 3 verse 1. Galatia chapter 3 verse 1 atong basahon o mga Galasyahanon nga walay salabutan. Insa ba ang nag-ulo-ulo kaninyo nga sa atubangan sa inyong mga mata si Jesucristo ginasaysay sa dayagayod nga gilansang sa krus? Atong basahon ang verse 2. Kini lamang ang buot ko unta nga pakisayran kaninyo, nakadawat ba kamo sa espiritu tungod sa mga buhat sa kasuguan, kung tungod sa pagpatilinghog sa pagtuo. Atong basahan usab sa dungan ang verse 5, busa siya nga nagahatag kaninyo sa espiritu ug nagbuhat sa mga katingalahan sa taliwala ninyo, gihimo ba niya kana tungod sa mabuhat sa kasuguan, kung tungod sa pagpatalinghog sa pagtuo? Niabot ba kanato ang balang espiritu pinaagi sa atong malihok o kung kita naminaw og matuo, siya naabot sa dihang kita naminaw og mituo. Kini usa ka dili ikalimod nga kamatuoran nga si Jesus gilansang sa krus. Pinaagi ni ana ang katubsanan nahimo. Ug sa dihang kita naminaw ug mituo ni ana nga katubsanan ang Espiritu Santo miabot. Gawa 2:38 atong ablihan buhat 2:38. Buhat 2:38. Magdungan ta sa pagbasa niini ug si Pedro miingon kanila maginusol kamo ug managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo alang sa pagpasaylo sa mga sala ug managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. Kini nga bersikulo wala maghulagway sa usa ka han-ay sa mga lakang, kundi nagpakita og usa ka kumpleto nga klase sa mga kamatuoran nga mahitabo sulod sa usa ka magtotoo. Una, maghinusol kamo. Ang paghinusol gikinahanglan gayud. Unya ug ang managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo. Ang matag magtotoo kinahanglan makadawat sa bautismo sa tubig. Ang bautismo nga gihisgutan dinhi espesipikong nagtumong sa bautismo sa tubig. Humaniana alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ang tinuod nga mituo makadawat gayud og kapasayloan sa mga sala. Ug unya ug managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo miabot sa magtotoo. Kining tanan gisgutan ingong usa ka hiniusang klase o hugpong. May tungod sa managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo, sama sa nahisgutan na ang nabanhaw nga Jesus sa Matthew 28:19, busa panlakaw kamo ug panadluan ninyo ang tanang mga nasod nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kini nagpakita nga ang pagkatinud-an mahitabo human sa pagtuo o pagdawat sa kaluwasan. Ang bautismo gihatag ngadto sa mga tinun-an. Sa laing pagasulti, ang pagdawat sa bautismo nagpasabot nga ang usa ka tawo mituo, naluwas ug nahimong tinun-an sa Ginoo. Busa ang sugo nga magpabautismo gihatag, ang pagtuo ug bautismo gisgutan ingong kompleto nga hugpong o klase. Marcos 16:15 ug siya miingon kanila lumakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug iwali ninyong maayong balita sa tanang binuhat. Ang motuo ug magpabautismo mamaluwas. Apan ang dili motuo pagahukman sa silot. Unsa ang gipasabot niini alang niadtong mga mituo ug nabautismohan, maluwas sila. Sa pagkatinuod ang kaluwasan natuman pinaagi sa pagtuo. Ang pagtuo ug mabautismohan maong pagpahayag ngadto sa Dios ug sa tawo nga ikaw nakadawat sa kaluwasan. Dinhi ang pagtuo ug bautismo gisgutan nga managsama. Sama kini niini paghinusol ug dinhi ang paghinusol ug pagpabautismo nagpasabot nga motuo ug moluwas. Mahimong tinun-an sa Ginoo ug busa makadawat sa bautismo. Busa kung maghinusol, motuo ug magpabautismo ka, ikaw makadawat sa kapasayloan sa masala. Sa samang higayon, managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. Buhat 2:38. Kini usa ka talagsaon nga pulong. Ang balang espiritu miabot isip gasa. Kini wala moabot pinaagi sa mga buhat sa balaod ingon nga ang kapasayloan sa masala usa ka gasa ug ang kaluwasan usa ka gasa mausab kini ang gingon managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo.
Ang balang espiritu sa Dios miabot kanato isip gasa. Busa dinhi usab klaro nga gipahayag nga kung kita maghinusol og motuo, makadawat kita sa kapasayloan sa masala ug Espiritu Santo. John chapter 7 verse 37. Atong tan-awon verse 37 hangtod 38. Karon sa katapusang adlaw ang labing dakong adlaw sa fiesta mitindog si Jesus og misinggit nga nagaingon, kung adunay tawo nga giuhaw umari kanako og uminom, ang motuo kanako sumala sa giingon sa kasulatan gikan sa sulod niya moagay ang masapa sa tubig nga buhi. Atong basahon ang verse 39, apan niini nagsulti siya may tungod sa espiritu nga pagadawato ni adtong mga mituo kaniya kay ang espiritu wala pa ihatag tungod kay si Jesus wala pa himayaa. Dinhi usab ang motuo kanako sumala sa giingon sa kasulatan, si Jesus miingon niini sa wala pa masulat ang bagong tugon, mao nga siya miingon sama sa daang tugon, gikan sa sulod niya moagay ang masapa sa tubig nga buhi. Sa daang tugon sa dihang gisultihan sa Dios si Moses nga hampakon ang bato, misunod siya og gibunal kini sa mga midagayday ang tubig ug miinom ang tanang Israelita. Pinaagi sa kamatayon ni Jesus sa krus sama sa paghapak sa bato, pag-antos ug pagkamatay, gipakita kini nga anino sa gasa sa Espiritu Santo. Sama sa giingon sa bersikulo, moagay ang masapa sa tubig nga buhi. Apan kini iyang gisulti mahitungod sa espiritu nga pagadawato ni adtong mosalig kaniya. Bahin sa espiritu nga pagadawato ni adtong mituo kaniya. Kadtong wala pa makadawat sa katubsanan ug kaluwasan walay bala ang espiritu diha kanila. Mao kini ang espiritu nga madawat ni adtong motuo kaniya. Ug kini nag-ingon dinhi kay ang espiritu wala pagihatag tungod kay si Jesus wala pa mahimaya. Unsay ipasabot nga si Jesus paghimayaon? Si Jesus nakadawat og himaya pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, paglubong ug pagkabanhaw ug misakas sa langit. Misakas siya sa langit, nakadawat sa balang espiritu gikan sa amahan ug mipadayag niini ngadto sa mga magtotoo dinhi sa yuta. Busa giingon nga tungod kay si Jesus wala pa mamatay, nabanhaw ug misakas sa langit, ang Espiritu Santo dili manaog sa mga tinun-an. Klaro usab dinhi mahitungod sa espiritu nga pagadawaton ni adtong motuo kaniya. Ang balang espiritu moabot kung kita motuo. Atong hunahunahon kini pag-ayo. Ang Mateo 3:16 to 17 nagsulti kanato nga sa dihang si Jesus gibautismohan sa suba sa Jordan ug misaka ang mga langit na abli. Ug ang Espiritu Santo minaog kang Jesus sa dagway sa usa ka sarampati. Sa 17 nadungog ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon ug ania karon usa ka tingog gikan sa mga langit nga nagaingon kini mao ang akong anak nga hinigugma nga kaniya ako adunay kalipay. Kung imong hunahunahon kining hitaboa imong masabtan nga si Jesus dili makasala. Ang bautismo para sa mga makasasala. Si Jesus nga walay sala dili kinahanglan nga magpabautismo apan siya gibautismohan. Nganong gibautismohan si Jesus? Gibautismohan siya isip representante sa manluluwas alang sa tanang makasasala. Si Jesus gibautismohan para sa mga makasasala. Ang bautismo ni Jesus dili lamang basta pagpaunlod sa suba sa Jordan ug pagsaka. Ang tinuod nga bautismo mao ang krus. Sa iyang publikong ministeryo apan aduna ako'y usa ka bautismo nga igabautismo kanako ug daw hilabihan ang pagaguol ko hangtod nga mamatuman kini. Sa iyang pagkamatinud-anon sa pulong, si Jesus namatay sa krus, gilubong ug nabanhaw paglabay sa tulo ka adlaw. Sa dihang kita naluwas, kita nahiusa kang Jesus. Asa ang panaghiusa? Ang panaghiusa ana sa kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw. Kini nag-ingon niini sa Roma 6:3-5. Kung wala ba ninyo hibaloi nga kitang tanan nga gibautismohan kang Kristo Jesus, gibautismohan ngadto sa iyang kamatayon? Kini nagpasabot nga mahimong usa sa iyang kamatayon. Verse 4,
Busa gilubong kita uban kaniya pinaagi sa pagbautismo ngadto sa iyang kamatayon. Gilubong kita uban kaniya pinaagi sa pagbautismo ngadto sa iyang kamatayon. Gilubong kita uban kaniya pinaagi sa pagbautismo ngadto sa iyang kamatayon. Nahiusa kita pinaagi sa paglubong ni Jesus. Ang bautismo usa ka lubong, sakto ba? Kini nagpakita sa kamatayon sa daan nga kaugalingon. Kay kung kita nahiusa uban kaniya sa pagkasama sa iyang kamatayon, kita maisama usab sa iyang pagkabanhaw. Kini nagpasabot nga mahimong usa sa pagkabanhaw. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw. Kini nga kamatuoran gipadayag atubangan sa Dios ug sa tawo pinaagi sa bautismo. Ang pagkaunlod sa tubig nagpasabot nga ikaw namatay o gilubong, ug ang paggawas sa tubig nagpasabot nga ikaw nabanhaw. Ang daan nga kaugalingon namatay ug ang bag-ong kaugalingon nabuhi. Kini usa ka pagsugid. Ug sa dihang si Jesus gibautismohan ug migawas, ang pultahan sa langit na abli. Sa mga tinuod nga kadtong nahiusa sa Ginoo, makasulod gayud sa langit. Ang pultahan sa langit na ablihan. Ang balaang espiritu mikunsad o miabot sa dagway sa usa ka salampati. Niining paagiha, ang balaang espiritu miabot ni adtong mituo. Busa 1 Corinthians chapter 6 verse 17, apan ang gipakig-ipon sa Ginoo maoy usa ka espiritu. Ang balaang espiritu miabot sa akong espiritu. Ug ang akong espiritu ug ang balaang espiritu nahimong usa. Ang gipakig-ipon sa Ginoo maoy usa ka espiritu. Busa, tungod kay ang balaang espiritu nagpuyo diha sa mga nalawas, sila nakadawat sa balaang espiritu. Ang lawas sa mga nalawas usa ka templo. Kung wala ba kamo manghibalo nga ang inyong lawas mao templo sa Espiritu Santo nga anaa kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios, ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Gitawag kini nga templo sa balang espiritu. Busa klaro nga ang atong lawas dili ato kun dili iya sa Ginoo. Busa kung kita motuo ang balang espiritu moabot. Ug anayo sa kapulo nga moabot gikan sa langit. Kini mao ang akong anak nga hinigugma nga kaniya ako adunay kalipay. Kadto nga mapulong dili para kang Hesus, para kana kanato. Kadtong tinuod nga naluwas nakadawat sa balang espiritu maoy mga anak sa Dios. Roma 8:15 kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon pag-usab ngadto sa kahadlok kun dili nakadawat kamo sa espiritu sa pagka inanak-anak nga tungod kaniya nagaingon kita Aba Amahan. Sa dihang ang balang espiritu miabot, ang espiritu sa anak miabot, sakto ba? Nahimo kitang mga anak sa Dios. Ug unsay kahulugan sa diha kaniya ako nahimuot pagayo. Ipakita niya kanato nga isip mga anak sa Dios kinahanglan magkinabuhi ta nga makapahimuot sa Ginoo. Ang balang espiritu miabot dito ug kini tin-aw nga gipakita nga ang balang espiritu moabot kung kita motuo. Ang mga naluwas kinahanglan nga sigurado sa usa ka butang. 1 Corinthians 2:12 apan kita nakadawat dili sa espiritu sa kalibutan kundi sa espiritu nga gikan sa Dios aron atong hibaluan ang mabutang nga sa walay bayad gihatag kanato sa Dios. Ang balang espiritu nagpabilin sa mga naluwas. Ang espiritu sa Ginoo ug ang akong espiritu naghiusa og nahimong usa. Busa ang atong lawas nahimong templo diin ang balang espiritu nagpuyo. Dios espiritu, espiritu sa Dios hingpit nga tawo nga adunay kaalam, emosyon ug kabubut-on. Kini nga kaalam kinahanglang mahibal-an og palandungon. Niini lamang nga paagi ta maginabuhi nga matarong nga kinabuhi ug ang Espiritu Santo nga dili lamang nagapabilin diha sa mga magtotoo ingon nga garantiya kundi nagpabilin usab uban kanila. Siya nagpabilin sa mga magtotoo. Mao kana ang nagpabilin kanato ug kadtong naluwas dili kayod mawala. Kini mao ang walay katapusan nga katubsanan, hingpit nga kaluwasan sa gayon nga maluwas kini mao ang walay katapusan nga kaluwasan. Atong ablihan ang Ebanghelyo ni Juan chapter 14. Chapter 14. Verse 16 ug 17. 16 ug 17.
ug ako magaampo samahan ug siya magahatag kaninyo og lain nga maglilipay aron siya magpuyo uban kaninyo sa walay katapusan. Nga mao ang espiritu sa kamatuoran nga ang kalibutan dili makadawat kay dili niya makita siya bisan maila. Apan kamo makaila kaniya kay mopabilin siya uban kaninyo ug anha kaninyo. Ang balaang espiritu gihatag isip usa ka kasiguruhan, usa ka kasiguruhan sa kaluwasan, usa ka kasiguruhan sa pagkaanak, usa ka kasiguruhan sa pagkabanhaw ug usa ka kasiguruhan nga kita iyang mga manununod nga makapanunod sa langitnon nga kabilin umana. O ania siya uban kanato isip usa ka kasiguruhan. Sa samang higayon siya uban kanato ug siya naa kanato. Sa verse 17, kay mopabilin siya uban kaninyo, nagpasabot diha kaninyo, ug siya anha kaninyo. Inside, nagpasabot, sulod. Asa nga sulod? Sa sulod nato sa atong espiritu, didto siya misulod. Apan ang gipakig-ipon sa Ginoo maayo sa ka-espiritu naa sa sulod. Siya nagpabilin kanato, anaa siya kanato hangtod kanusa nato siya makauban. Sa John 14:16 aron siya magpuyo uban kaninyo sa walay katapusan. Unsa kadugay kana sa kahangturan. Sa ato pa ang Espiritu Santo dili mobiya. Kini nag-ingon nga hangtod sa kahangturan dili ba? Siya anaa kanato, siya ania kanato og kini hangtod sa hangtod. Busa dili kita malaglag. Ang pinakasiguro nga pamatuod nga ang usa ka tawo nga luwas dili malaglag mao kini. Ang balang espiritu dili gayud mobiya. Adunay mga bersikulo sa Biblia nga daw ang usa ka tawo mahimong may salaag. Apan kini gingon nga usa ka sugo ug dili kana ang gipasabot niini. Kung ang Espiritu Santo dili mobiya unsaon man nato sa pagpaysalaag, imposible nga kini mobiya. Sa verse 16, ug ako magaampo samahan. Human si Jesus mabanhaw og misakas sa langit, siya nakadawat sa balang espiritu gikan sa Dios, ug siya magahatag kaninyo og lain nga maglilipay, aron siya magpuyo uban kaninyo sa walay katapusan. Siya maingon dinhi nga siya mohatag kanato og laing maglilipay. Ug nga ang maglilipay magauban kanato hangtod sa hangtod. Ang pulo nga maglilipay sa Griego mao ang paralaktos nga nagpasabot nga usa nga nagtabang. Sa simple nga mga termino kini nagpasabot nga usa ka manlalaban. Usa ka manlalaban. Apan nganong mingon man siya nga mohatag siya og laing maglilipay, sa diha nga si Jesus uban sa mga tinun-an, siya sa iyang kaugalingon mao ang ilang maglilipay. Itabangan ni Jesus ang iyang matinun-an apan sa dihang mibiya si Jesus dili na niya mahimo kana sa samang paagi. Busa nagpasabot kana nga siya naghatag og laing maglilipay nga mao ang balaang espiritu sa pagbuhat ni ana nga buhat. Ug dinhi kinahanglan natong hatagan og pagtagad ang pulo nga usapa. Sa Griego ang pulo nga usapa adunay duha ka lain-laing gamit. Ang usa kay heteros ug ang usa kay allos. Ang pulo nga heteros nagpasabot nga sa laing klase, usa ka butang nga lahi kaayo, samtang ang allos nagpasabot nga laing butang nga parehas nga klase apan lahi. Ug ang pulo nga gigamit dinhi mao ang allos, lain nga butang nga parehas nga klase. Nagpasabot kana nga magpadala siya og lain nga mobuhat sa samang buhat nga gibuhat ni Jesus. Sama sa si Jesus mao ang Dios nga anak, ang balaang espiritu mausab ang Dios. Ipadala niya ang samang balaang espiritu. Parehas kini sa esensya. Bisan pa tungod kay ang posisyon ug ang katungdanan lahi, kini gipahayag nga lain. Karon adunay daghang mga erehes sa iglesia sa Korea ug lakip kanila ang nag-angkon nga sila si Kristo ug kanunay nga gigamit kini nga bersikulo sa pagtumong sa ilang kaugalingon. Gingon nila nga sila usa pa ka maglilipay. Ingon sila daw kadto kung makigsulti ka kanila, kini kanunay nga moabot sa kini nga pahayag apan dili kana tinuod. Siya usab ang Dios, laing maglilipay sa samang klase, kinsa mobuhat sa samang buhat nga gibuhat ni Jesus. Klaro nga gipahayag kung kinsa siya, ang Espiritu sa kamatuoran. Ang maglilipay mao ang Espiritu sa kamatuoran, ang Espiritu Santo.
Sa diha nga kana nga maghupay moabot, siya mopuyo diha kanimo, siya maguban kanimo, ug siya magpabilin hangtod sa kangturan. Busa dili ka mamatay. Ang kaluwasan nga nawala, wala maglungtad kinabuhing dayon nga mahimong mawala kana imposible. Usa sa mga gikapalak-an sa mga naluwas mao kung ang usa ka tawo nga naluwas mahimo bang mawala o may salaag, mao kana ang kanunay nga pangutana. Apan ang balang espiritu dili mobiya siya uban kanato ingon nga kasiguruhan. Siya nagpuyo kanato, nagpabilin siya kanato hangtod sa hangtod. Sa diha nga ang usa ka magtotoo masayop, siya mahimong magsakit, siya mahimong maguol, siya mangandoy apan siya dili mobiya. Mao nga sa Roma 8:26 nag-ingon nga kung ang usa ka magtotoo dili makaampo sa husto, ang espiritu sa iyang kaugalingon nagatabang kanato uban ang mga pag-agulo nga dili mahimong ikalitok. Kung ang usa ka magtotoo kinahanglan mag-ampo apan dili mahimo, ang balang espiritu mismo mag-ampo alang sa magtotoo. Ug sa Efeso 4:30 kini nag-ingon, ug ayaw ninyo pagpasuba ang Espiritu Santo sa Dios nga diha kaniya gipatikan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Tungod kay kita makapasubo kaniya, ang sugo mao ayaw siya pag-uula. Apan sa unsang paagi nato siya napag-uol, samtang imong basahon ang Efeso 4, imong makita nga kung kita mosulti nga walay pagtagad ug magpasipala umutamay sa himaya sa Dios, ang balang espiritu mag-uol ug sa diha nga kita masayop sa paggamit sa atong mga lawas ug makahimo sa mahugaw nga mga sala, siya mag-uol. Ang balang espiritu nag-uol ug sa Santiago 4 kini nagpakita nga ang usa ka naluwas nga tawo kinahanglan mahigugma sa Ginoo ug moduol kaniya. Apan hinuon sila nahigugma sa kalibutan. Nakikigala sila sa kalibutan. Busa sa Santiago 4:5 kita gibadlong. Nagadahom ba kamo nga ang kasulatan nagaingon sa walay hinungdan? Ang espiritu nga iyang gipapuyo dinhi kanato nagapangandoy ba sa pagkasina? Ang balaang espiritu nangandoy uban sa pangabugho. Busa bisan pa siya nagagulo ug bisan siya gisakit ug nangandoy sa pangabugho, wala siya mobiya. Ug sa Hebreo chapter 9 verse 14 kini nag-ingon, pinaagi sa espiritu nga walay katapusan siya gitawag nga walay katapusang espiritu. Ang balaang espiritu ana sa wala pa buhat ang kalibutan ug dito siya sa panahon sa paglalang o pagbuhat. Sa Genesis 1:1-2 sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta, ug ang yuta awaaw ug walay sulod ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa nawong sa kailadman ug ang espiritu sa Dios nagdiok sa ibabaw sa nawong sa mga tubig. Ug ang Espiritu Santo anaa sa daang tugon at tuwa siya dito sa panahon sa bagong tugon. Ug bisan hangtod sa katapusan ni ining kalibutana siya magpabilin. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo mao ang walay katapusan nga mga Dios. Siya ang walay katapusang espiritu. Apan adunay gamay nga kalainan tali sa buhat sa balang espiritu sa wala pa nahuman ni Jesus ang ebanghelyo sa krus ug ang balang espiritu pagkahuman sa kaluwasan. Ang balaang espiritu mismo maora ang esensya, apan lahi ang iyang buhat sa daang tugon sa wala pa makumpleto ni Jesus ang buhat sa pagtubos, siya gihulagway nga espiritu nga nagabuhat. Apan sa bag-ong tugon, sukad si Jesus mikumpleto sa katubsanan ug ang gisaad nga espiritu may anhi niadtong mituo sa katubsanan ug maluwas ang balang espiritu sa bagong tugon mao ang nagpuyo nga espiritu. Mao kana iyang gihimo ang naluwas nga tawo nga iyang puloy-anan. Ug usab sa natigom nga iglesia sa mga tinubos, iyang gibutang ang iyang pagkaulo didto ug anaa siya. Adunay kalainan, mao nga bisan kung ang balaang espiritu nagbuhat sa parehas nga paagi sa daang tugon sa mga individual ug sa nasod sa Israel, sa dihang nakasala siya, mobiya siya kana usa ka gamay nga kalainan. Siya uban kanila apan siya mibiya kauban siya sa Israel. Apan sa dihang ang Israel nakasala ug nahulog sa pagsimba sa mga Dios-Dios, iyang gibulag ang iyang kaugalingon gikan kanila. Kana klaro nga gihulagway sa Ezekiel chapter 10 ug 11. Tingali ang pulong nga klaro usa ka mas maayong pulong. Kini gipahayag sa paagi nga makatabang kanato nga masabtan nga tin-aw. Kini naghulagway sa himaya sa Dios ibabaw sa mga kerubin, ibabaw sa lingkuranan sa kaluoy sa labing balaan nga dapit.
Ang mga kerubin nagsimbolo sa presensya sa Dios ug ang himaya sa Dios diha sa ibabaw sa mga kerubin ibabaw sa halaran sa pagpasiguli apan sa dihang nakasalang Israel mibiya siya didto ug mibalhin ngadto sa ganghaan sa templo. Unya migula siya sa ganghaan ug ngadto sa hawanan. Gikan sa hawanan mipahawa siya ug miadto sa syudad. Taud-taud mibiya siya sa syudad ug miadto sa bukid sa mga olibo. Ug gikan sa bukid sa mga olibo siya mibiya sa hingpit. Kini gihulagway sa detalye sa Ezekiel chapter 10 ug 11. Unya ang Babylonia miabot ug mihukom sa Israel, busa usahay siya uban kanila apan usahay siya mobiya kanila. Sa diha nga si Saul ang unang hari sa Israel gipahiran sa lana, ang espiritu sa Dios miabot kaniya nga gamhanan. Apan sa dihang nakasala si Saul giingon nga ang espiritu sa Dios mibiya kaniya ug usa ka daw tang espiritu ang abot kaniya. Sa dihang si David nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo, ang espiritu naguban kaniya. Apan nakahimo si David og dakong sala. Siya nanapaw uban kang Batseba, ang asawa ni Urias, ug iyang gipadala si Urias sa atubangan sa gubat aron mamatay. Sa ingon nakahimo sa sala nga giplanuhang pagpatay. Ug unya sa dihang gibadlong siya ni propeta Nathan, unsa sa imong hunahuna ang gikahadlukan ni David? Nahadlok siya nga ang Espiritu Santo mobiya kaniya. Atong tan-awon sa Salmo chapter 51, verse 10 to 12. Awit chapter 51, verse 10 to 12. Atong basahon kini. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios ug bag-ohang usa ka espiritu nga matul-id sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa mga tubangan ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan ug sapnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Human makasala si David sa dihang nag-ampo siya sa Dios nga nag-ingon, ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Nahadlok siya nga ang espiritu mahimong kuhaon, nga ang balang espiritu mobiya kaniya nga naman, tungod kay sa daang tugon ang balang espiritu temporaryo lamang nga molihok, temporaryo nga moabot sa mga individual o sa balay ni Israel aron matuman ang iyang buhat. Siya mao ang espiritu nga nagbuhat apan makabiya sa bisan unsang panahon nga ang usa ka tawo makahimo og sayop. Layo kini sa realidad sa bagong tugon. Diin ang espiritu moabot aron mopuyo taliwala sa mga magtotoo, mopuyo sa taliwala sa katiguman sa mga magtotoo. Ang iglesia, isip iyang puloy-anan ug magtukod sa iyang pagpangulo didto kana usa ka butang nga lahi. Aron masabtan kini sa sambingay o talanghaga nga pag-agi, pwede natong tanawon ng Genesis 8. Human sa lunob, si Noe nga anaa pa sa sulod sa arka, gustong mahibalo kung ang tubig mihubas na ba. Una, nagpadala siya og uwak, apan wala kini mobalik. Unya nagpadala siya og usa ka salampati sa makatulo. Sa unang higayon, ang salampati wala makakitag kapahulayan og mibalik. Sa ikaduhang higayon, human sa paghulat og 7 ka adlaw, gipadala niya kini pag-usab. Ug niining higayuna mibalik kini nga may bag-ong gipunit nga dahon sa olibo. Sa ikatulo ka higayon human sa laing 7 ka adlaw iyang gibuhian ang salampati ug kini wala na mobalik. Unsay gitudlo niini kanato? Ang pipila ka makasaysayan nga mga hitabo sa Biblia gihatag aron ipasabot ang espiritual nga kamatuoran. Si Noe nagrepresentar sa Dios nga Amahan ug ang salampati nagrepresentar sa balang espiritu. Ang balaang espiritu giingon nga mianhi kang Hesus ingon sa usa ka salampati. Diha sa daang tugon ang Dios nga Amahan nagpadala sa espiritu. Apan tungod kay ang katawhan hilabihan kadautan, ang espiritu wala makakitag dapit nga kapuy-an. Walay dapit nga pahulayan alang kaniya. Busa sa dihang si Jesus mianhi sa iyang unang pag-anhi sa Mateo 8 sa panahon sa iyang publikong ministeryo chapter 20 ug si Jesus mingon kaniya ang mga milo adunay mga lungib ug ang mga langgam sa langit adunay mga salag. Apan ang anak sa tawo walay kaurarayan sa iyang ulo. Kini nagpasabot nga walay dapit alang kaniya nga ipahilo na ang iyang ulo sa pagpahulay. Walay puloy-anan. Apan sa gihapon gipadala sa Dios si Jesus. Human gituman ni Jesus ang ebanghelyo sa krus ug mibalik ngadto sa Amahan,
Ang salampati nga nagdala og lab-as nga dahon sa olibo nagrepresentar sa maayong balita sa pagkabanhaw nga gidala ngadto sa Dios. Unya, sa dihang ang salampati gipadala sa ikatulo nga higayon ug wala na mobalik, kini nagpakita nga ang Dios nga Amaha nagpadala sa balaang espiritu nga karon nagpuyo sa mga kalag sa mga magtotoo ngadto sa katiguman sa mga matinud-anon. Asa man ka nga dapit, yang gihimo ang iyang puloy-anan taliwala sa mga magtotoo ug dito iyang gipahiluna ang iyang ulo. Busa hangtod nga moanhi pag-usab ang Ginoo, ang balang espiritu nagpadayon sa paglihok dinhi sa yuta. Ipakita kini kanato isip sa kaleksyon. Tungod kay siya nagpuyo nato ingon nga usa ka garantiya ang mga magtotoo dili gayud may salaag o mawala. Sigurado gayud kana. Bisan kung adunay magtudlo og lahi nga doktrina, ayaw tuuhi sila ug ayaw tuguti nga madani ang imong mga dalunggan. 1 Corinthians chapter 11 verse 32 apan kung mahukman kita pagasilutan kita sa Ginoo aron kita dili mahinukman sa silot uban sa kalibutan. Adunay disiplina apan walay kalaglagan. Pangitaon ko ang kapitulo 8 sa Roma. Roma kapitulo 8 verse 31 hangtod 35. Roma chapter 8 verse 31 to 35. Akong basahon ang Roma 8:31. Busa unsa ang atong ikaingon niining mga butanga, kung ang Dios dapig kanato kinsa ang batok kanato, siya nga wala magpagawas sa iyang kaugalingon nga anak, kun dili nagatugyan siya alang kanato nga tanan, nganuman nga dili usab niya ihatag kanato sa walay bayad ang tanang mga butang. Kinsa ang makagsumbong batok sa mga pinili sa Dios? Ang Dios mao ang pamatarong. Kinsa ba ang nagahukom sa silot? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay. Labi pa gayud, ang gibanhaw gikan sa mga minatay, ang atoa usab sa tuong kamot sa Dios, nga mao usab ang nagapangamuyo alang kanato. Kinsa ang makapahamulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kaguol ba, kun ang kasakit, kun ang paglutos, kun ang gutom, kun ang pagkahubo, kun ang katalagman, kun ang hinagiban? Atong makita dinhi ang mga pulong kinsa ang batok kanato ug kinsa ang makagsumbong batok sa mga pinili sa Dios. Kinsa ba ang nagahukom sa silot? Ang usa ka naluwas nga tawo nakadawat sa balang espiritu ingon nga garantiya nga nagpuyo ug nagpabilin uban kaniya. Busa walay makasukol, makaakusar o makahukom ni adtong iya sa Ginoo. Kay iya man sila sa Dios. Anaa sila sa mga kamot sa Dios ug ang naluwas nga tawo nahigugma sa Ginoo ug ang Ginoo nahigugma sa naluwas nga tawo. 35 to 37, kinsa ang makapahamulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kaguol ba, kun ang kasakit, kun ang paglutos, kun ang gutom, kun ang pagkahubo, kun ang katalagman, kun ang hinagiban? Ingon sa nasulat na, tungod kanimo ginapamatay kami sa tanan nga adlaw. Ginaisip kami ingon sa mga karnero sa ihawan. Dili kun dili niining tanang mabutanga kita labaw pa kay sa mga mananaog. 38, kinasayod ako nga bisan ang kamatayon, bisan ang kinabuhi, bisan ang mga manulunda, bisan ang mga kagamhanan, bisan ang mga butang karon, bisan ang mga butang nga palaboton, bisan ang mga gahom, bisan ang kahitasan, bisan ang kahiladman, bisan kinsa sa uban nga mga binuhat, sila dili arang makapahamulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Nasayod ako ug dili arang makapahamulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Kini usa ka personal nga kasiguruhan. Ang matag naluwas nga tawo adunay parehas nga kasiguruhan nga gisulti ni Pablo. Kini usab ang ilang personal nga pagtuo. Busa dili sila malaglag. Balikon nato ang unang Korinto. 1 Corinthians chapter 2 verse 12. Apan kita nakadawat dili sa espiritu sa kalibutan kundi sa espiritu nga gikan sa Dios. Aron atong hibaluan ang mabutang nga sa walay bayad gihatag kanato sa Dios. Dinhi atong makita ang mabutang nga sa walay bayad gihatag kanato sa Dios. Kini plural. Nagpasabot nga adunay daghang mga panalangin nga gihatag sa Dios sa iyang grasya. Niini hain ang labing importante.
Kini mao ang grasya sa bayad sa sala ug kaluwasan. Ang grasya sa kaluwasan mao ang labing importante. Tungod ni Jesus ug sa iyang kamatayon sa krus, ang akong mga sala tinuod nga nasulbad ug ako nakadawat sa kaluwasan ug kinabuhing dayon. Ang kaluwasan nga gidala sa Espiritu Santo diha sa usa ka tawo nahitbalo, mituo ug adunay kasiguruan sa pagkatinuod sa bayad sa sala ug sa katinuod sa kinabuhing dayon. Adunay kasiguruan ug uban ang kalipay ug pagpasalamat. Atong tan-awon ang 1 Corinthians chapter 2 verse 1. Ug ako mga igsuon sa pag-anha ko kaninyo wala ako moanha nga may mahapsay nga pagpamulong kun sa kaalam sa pagmantala kaninyo sa pagpamatuod sa Dios. Ang pagpamatuod sa Dios sa verse 2 nagtumong kang Hesus ug sa iyang kamatayon sa krus. Mao kini ang mensahe sa krus. Basahon nato sa verse 2, kay gituyo ko ang dili pagkahibalo sa bisan unsa nga anaa kaninyo gawas kang Hesukristo ug kaniya nga gilansang sa krus. Ug ako uban kaninyo sa kaluya ug sa kahadlok ug sa dakong pagkurog. Ug ang akong pulong ug ang akong pagwali wala sa mga madanihong pulong sa kaalam kundi sa pagparayag sa espiritu ug sa gahom. Aron ang inyong pagtuo dili ikapatuko diha sa kaalam sa mga tawo. Kung kita mo sangyo sa pagpamatuod sa Dios ang ebanghelyo, ang akong pagwali wala sa mga madanihong pulong sa kaalam kundi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom. Ang mga pulong gikinahanglan, apan kung wala ang pagbuhat sa espiritu, ang kaluwasan dili mahitabo. Kung ang espiritu molihok, adunay kasiguruan sa personal nga kaluwasan. Tungod niini nga kasiguruhan, adunay kalipay ug pagpasalamat. Busa sa verse 5 kini nag-ingon aron ang inyong pagtuo dili ikapatuko diha sa kaalam sa mga tawo kundi diha sa gahom sa Dios. Ang pagtuo sa matag tawo kung kini gihatag pinaagi sa pagbuhat sa espiritu matukod pinaagi sa gahom sa Dios. Ang verse 4 ug 5 susama sa gingon sa 1 Thessalonians 1:5. Atong tan-awon ang unang Tesalonica 1:5. Unang Tesalonica 1:5 kay ang among maayong balita wala moabot kaninyo sa pulong lamang kundi usab sa gahom ug sa Espiritu Santo ug sa dako nga kasayuran bisan ingon sa hingsayran ninyo kung daw unsa kami nga diha kaninyo tungod kaninyo. Kay ang among maayong balita wala moabot kaninyo sa pulong lamang, kami nagsangyaw sa ebanghelyo pinaagi sa pulong. Apan kung kini mga pulong lamang, kini matapos lamang sa kahibalo. Pinaagi usab sa miingon dinhi, pinaagi usab sa gahom, kini mao ang gahom sa Dios. Ug unya pinaagi sa balang espiritu, kini ang buhat sa balang espiritu. Ug ang bug-os nga pagsalig kung kini gihimo sa gahom sa Dios ug sa buhat sa balang espiritu, nagtukod og kasiguruan sa sulod sa katawo. Kung ang usa ka tawo tinuod nga nakadawat sa espiritu nga gikan sa Dios, ug mituo sa ebanghelyo pinaagi sa buhat sa Dios, adunay tinuod nga dakong kasiguruan niini nga tawo. Atong ablihan ang Biblia, 1 John chapter 5. 1 John chapter 5 verse 8. Akong basahon sa verse 8. Ang espiritu ug ang tubig ug ang dugo ug kining tutulo nagakauyon sa usa. Kini giingon kay adunay tulo nga nagpamatuod, ang espiritu nagpamatuod, ang tubig nagpamatuod ug ang dugo nagpamatuod. Una, si Jesus nag-ula og dugo sa krus, dili ba? Ang dugo nga giula kang Jesus nahimong ebidensya. Sunod, ang tubig dinhi mao ang pulong. Ang kamatuoran nga ang dugo ni Jesus siguradong naghinlo kanato gikan sa atong mga sala natala sa pulong. Mao nga kana nga pulong nahimong ebidensya ug kung kana nga pulong giwali, ang balaang espiritu molihok. Ang balaang espiritu nagsaksi sulod sa matag tawo. Busa napurma ang sigurado nga pagtuo.
9 to 11, kung gidawat ta ang pagpamatuod sa mga tawo, ang pagpamatuod sa Dios labi pa. Kaya ang pagpamatuod sa Dios mao kini nga nagapamatuod siya hatungod sa iyang anak. Ang may pagtuo sa anak sa Dios, may pagpamatuo diha sa iyang kaugalingon. Ang wala magatuo sa Dios, nagahimo kaniya nga bakakon. Kay wala siya ing pagtuo sa pagpamatuod nga gipamatuod sa Dios natungod sa iyang anak. Ug kini mao ang pagpamatuod nga ang Dios mihatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan ug kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Basahon nato sa verse 12, ang nagabaton sa anak may kinabuhi, ang wala magabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Busa kadtong mituo sa pulong diha sa ilang mga kasing-kasing pinaagi sa gahom sa Dios ug sa buhat sa balang espiritu, adunay hugot nga pagtuo sa pagpamatuod mahitungod sa iyang anak. Ang kamatuoran nga si Jesus mao ang akong manluluwas ug mibayad sa akong masala, siguradong anaa sa ilang mga kasing-kasing. Mao nga naa sila ipasalamat, mao nga nalipay sila. 1 Peter chapter 1 verse 8 to 9 nga wala ninyo hikiti inyong gigugma ug nga bisan wala ninyo siya hikiti karon apan sa pagtuo nagakalipay kamo sa hilabihan gayud sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya sa pagdawat ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo ang kaluwasan sa inyong mga kalag. Kini usa ka mahimayaon nga kalipay. Kini usa ka kalipay nga dili ikatandi sa bisan unsang butang sa kalibutan. Busa kung atong tan-awan ang Roma chapter 5 verse 11, ang naluwas nga tawo mao nagahimaya sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sa umaabot sa dihang ang Ginoo mobalik ug kita mosulod sa walay katapusang langit, adunay kalipay sama sa gisulti sa Roma 5:2. Diin kita maglipay diha sa paglaom sa himaya sa Dios. Ug giingon nga samtang kita nagpuyo dinhi sa yuta, bisan pa nga kita adunay daghang mga klase sa pag-antos, nagahimaya usab kita sa atong mga kagulanan. Nalipay kita tungod kay luwas kita. Nalipay kita sa paghuna-una sa atong paglaom ug nalipay kita bisan sa atong mga kalisdanan karon tungod kay ang Dios nagbag-o ug nagbansay o nagtraining kanato pinaagi niini. Ug unsa nga klase sa kausaban ang mitabo sa dihang ang balang espiritu moabot? Kita adunay maayong konsensya. Kini usa ka importante kaayo nga bahin sa diha nga ang balang espiritu moabot, ang atong konsensya malimpyuhan ug magsugod sa pagbuhat sa iyang orihinal nga bulhaton. Atong tan-awon ang 1 Peter chapter 3 verse 21. First Peter chapter 3 verse 21 atong basahon kini. Basahon sa dungan nga ni ana usab nga sambingay ang bautismo nga karon nagaluwas kaninyo dili ang nagakuha sa mga kahugawan sa unod kundi ang nagasusi sa usa ka maayong kaisipan sa atubangan sa Dios pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Dili ang nagakuha sa mga kahugawan sa unod, kini nag-ingon nga dili. Kini nag-ingon dinhi nga ang pagkaluwas ug ang pagpabautismo wala magpasabot nga ang kahugawan sa unod natangtang na. Unsa ang kahugawan sa unod? Sa atong unod, kita adunay makasasala nga kinaiya nga anaa kanato tungod kay kita natawo kang Adan. Kita adunay makasasala nga kinaiya nga gustong magpakasala. Kita adunay makasasala nga kinaiya nga gustong magpakasala. Nagpasabot kini nga wala kini gitangtang. Busa unsay nausab gingon dinhi nga kun dili ang nagasusi sa usa ka maayong kaisipan sa tubangan sa Dios. Ang atong konsensya nahimong limpyo. Ang atong konsensya nagsugod na sa paglihok sa hustong paagi. Para sa tanan, unsa man ang konsensya sa usa ka tawo sa wala pa ang kaluwasan. Ang konsensya pareho ra gihapon. Apan kung atong ihulagway ang konsensya sa wala pa ang kaluwasan gamit ang mapulong sa Biblia, kini usa ka maluyang nga konsensya, hugaw nga konsensya, ug konsensya nga giseryohan sa nagdilaab nga puthaw. Busa kung atong tan-awon sa Biblia 1 Corinthians chapter 8 verse 7 ug ang ilang kaisipan nga mahuyang ginahugawan. Kini nag-ingon dinhi nga ang konsensya nahugawan. Ingon dinhi nga huyang ang konsensya. Ug sa Tito chapter 1 verse 15 kini nagtumong sa mga dili magtotoo, kundi ang ilang hunahuna ug kaisipan mahugaw usab. Sa 1 Timothy chapter 4 verse 2 nga gipamasuan diha sa ilang kaisipan ingon sa usa ka binaga nga puthaw. Unsang gipasabot sa pagmarka sa usa ka pula nga init nga puthaw? Kini mao ang pagmarka sa kalayo. Kaniadto gibuhat nila kini sa mga piniriso, dili ba? Kung ang lawas gimarkahan sa usa ka pula nga init nga puthaw, ang mga sel mamatay og kini dili na molihok.
Adunay usa ka konsensya apan dili molihok. Kini ang konsensya nga gimarkahan sa usa ka pula nga init nga puthaw. Ang konsensya sa wala pa ang kaluwasan usa ka maluyang nga konsensya, hugaw nga konsensya o konsensyang gisalyuhan sa nagdilaab nga puthaw. Sigurado nga makita ninyo kini kung tan-awon nato ang konsensya sa mga dili magtotoo. Kay para sa konsensya, ang sukdanan kay dako kaayo og bili. Unsa man ang akong giingon nga importante? Para sa usa ka konsensya, ang sukdanan importante. Sa taliwala sa pulong ug sa konsensya, unsa man ang angay unahon? Ang pulong ang angay unahon kaysa konsensya. Ang sukdanan mao ang importante para sa usa ka konsensya. Sa sinugdanan, kinahanglan kini usa ka konsensya nga adunay Ginoo ug ang pulong sa Ginoo ingon sukdanan niini. Apan tungod kay wala kini Ginoo ug iyang pulong ingon sa sukdanan, kini nahimong maluya, hugaw ug gisalyuhan sa nagdilaab nga puthaw. Kinahanglang sundo nato ang sukdanan sa pulong. Apan kung ang usa ka tawo maluwas, ang sukdanan sa konsensya sa usa ka tawo matulid. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang konsensya nagsugod sa pagbuhat sa iyang husto nga buhat. Tungod kay kini nangita sa Dios ug nakasabot sumala sa sukdanan sa pulong. Sa dihang naluwas na kita, ang balang espiritu misulod sa atong espiritu, dili ba? Busa-bisan ang dili putli, huyang ug gimarkahan nga konsensya mausab ngadto sa usa ka limpyo nga konsensya. Kung tinuod ka nga naluwas, kini nga bersikulo natuman sa unang Pedro chapter 3 verse 21, apan ingon nga paghangyo sa Dios alang sa usa ka putli nga tanlag. Ang tanlag o konsensya nahimong limpyo busa ang kasing-kasing og kalag na limpyo. 1 Peter chapter 1 verse 22, samtang nag-ulay kamo sa inyong mga kalag diha sa pagkamasinulundon sa kamatuoran. Ug kung tan-awon nato ang buhat og gawa 15 verse 8 to 9, kini nag-ingon nga kini alang sa mga Hintil, dili lamang alang sa mga Hudyo. Gawa 15:8 to 9, pagpamatuod nga naghatag usab kanila sa Espiritu Santo, gihinluan niya ang ilang mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo. Kung ang usa ka tawo tinuod nga motuo, ang iyang kasing-kasing maputli. Ezekiel chapter 11 verse 19 ug 36:26, siya maingon nga siya mohatag kanila og bag-ong espiritu. Ug ginigabot sa Espiritu Santo, siya maghatag usa ka kasing-kasing, bag-ong kasing-kasing ug kasing-kasing sa unod. Nagkahiusang kasing-kasing. Unang Korinto 2:16, kita nagabaton sa paghuna-una ni Kristo. Nagpasabot kini nga kita nakadawat og nahiusang kasing-kasing nga nahiusa sa Ginoo. Gihatagan ta og bag-ong kasing-kasing. Kaniadto kini usa ka masinupakon nga kasing-kasing. Apan kini nausab ngadto sa usa ka masinugtanon nga kasing-kasing. Mao kini ang hinungdan nga ang konsensya nahimong limpyo. Bisan tuod ang ubang matawo maingon nga sila luwas na, kung sila dili makinabuhi sumala sa ilang konsensya ug molihok nga daw walay konsensya, kini mahimong ebidensya nga sila dili tinuod nga naluwas. Sa dihang kita naluwas, ang atong espiritu kasing-kasing nahinluan ug kita gihatagan og hinlong konsensya. Kun dili nga usa ka hangyo sa Dios alang sa usa ka mahinlo nga konsensya. Taliwala sa daghang mga problema, nagsugod ta sa pag-una sa Ginoo, sa pagpuyo nga ang Dios naa sa tunga, ug kung moabot ang mga kalisdanan, misalig ta sa Ginoo ug nagtinguha nga makadawat og matubag gikan kaniya. Walay tawo nga sa nagasulti si Jesus maong Ginoo kun dili pinaagi sa Espiritu Santo. Ginaingon nga gawas ko moabot ang Espiritu Santo, walay makaingon nga si Jesus mao ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Ang tawo nga adunay bala ang Espiritu moila nga si Jesus mao ang Ginoo, ug sila mopuyo nga ang Dios naa sa tunga uban sa Ginoo ingon nga sukdanan sa tanan. Busa mahitungod sa sukdanan atong hunahunahon ang usa ka sukdanan. Sa dihang kita naluwas tungod kay ang balang espiritu miabot nato usa ka tin-aw nga sukdanan natukod. Atong tan-awon ang John chapter 16 verse 7 to 11. Akong basahon kini. John chapter 16 verse 7 to 11. Bisan pa ako nagasulti kaninyo sa kamatuoran, mapuslanon na lang kaninyo nga mugikan ako, kay kung dili ako mugikan ang maglilipay dili mo anhi kaninyo. Apan kung ako mugikan, pagasugoon ko siya kaninyo. Ug siya, kung siya mo anina, pagabadlungon niya ang kalibutan mahatungod sa sala, ug sa katarungan ug sa paghukom, mahatungod sa sala, kay wala sila pagtuo kanako.
Ug matungod sa pagkamatarong kay ako moadto sa akong amahan ug kamo dili na makakita kanako. Ug mahatungod sa paghukom kay ang prinsipe niining kalibutana ginahukman na. Pinaagi sa iyang pagbiya, ang verse 7 nag-ingon sa Jesus misaad sa pagpadala sa maglilipay ug kung ang maglilipay moabot siya pag-asawayon sa kalibutan mahitungod sa sala, pagkamatarong ug paghukom iyang pag-asawayon ang kalibutan. Nagpasabot nga tin-aw niyang ipadayag ang sukdanan sa kalibutan. Kini nag-ingon mahitungod sa sala. Tungod kay wala sila motuo kanako mga igsuon unsa ang sala. Siyempre, ang mga tawo gihukman og moadto sa impyerno tungod sa mga sala nga nahimo sa matag usa. Unsa man ang pinakarakong sala, kini ang dili pagtuo. Ang tanan nga tawo maadto sa impyerno tungod sa sala nga walay pagtuo. Nganuman tungod kay gisulbad na ni Jesus ang ilang mga sala. Kung dili nila kini pagatuuhan, wala sila'y kapilian kun dili ang moadto sa impyerno. Sala ang pinakarakong sala, mao ang sala nga dili pagtuo. Ang pinakarakong sala mao ang dili pagtuo. Ang Espiritu Santo mismo nagpamatuod nga ang dili pagtuo usa ka dakong sala. Hatagan ko kamo og panig-ingnan. Kini nahitabo sa panahon ni Andrew Jackson, ang ikapito nga presidente sa Amerika. Ang lalaki nga si George Wilson, usa ka kawatan nag-adto siya sa post office aron mangawat, aksidente niyang napatay ang usa ka tawo. Nakapatay siya. Tungod niini, siya hukman sa silot nga kamatayon. Apan siya ilado kaayo sa iyang mga higala. Isip usa ka tawo nga adunay maayong batasan ug bisan siya nakapatay, aksidente ra kini. Syempre sayop ang pagpangawat. Bisan pa man lisod ang kinabuhi, apan tungod kay ang pagkamatay dili tinuyo, naghuna-una ang mga tawo nga dili patas ang silot sa kamatayon. Busa nagsugod sila maghimog paagi aron maluwas siya. Kini nahimong dako nga issue sa Amerika. Daghang mga tawo ang mipirma sa petisyon nga pagawson siya ug gidala kini kang President Andrew Jackson. Gibutang ni President Jackson ang iyang pirma dinhi ug ang sulat sa pagpagawas gipagawas ug gipadala ngadto sa kawatan nga si George Wilson. Siya gipagawas na, apan nagmagahi si George Wilson ug nagpugos nga angay siyang bitayon ug dili angay nga makagawas. Busa kini nahimong problema. Unsa na ang buhaton sa prison warden? Tugutan ba siya nga makagawas o angay ba nga ipadayon ang bitay? Nahimong isyu kini. Busa ang Supreme Court sa Estados Unidos nagiusa sa paghisgot mahitungod niini. Sa kana nga panahon, ang punoang hukom nga si John Marshall naghatag og hukom kini usa kay lado nga desisyon. Ang pardon o pasaylo usa lamang ka piraso nga papel. Ang kaligunan niini nagdepende sa pagdawat sa tawong gihisgutan dinhi. Talagsaon lang ang dili mo dawat sa pardon. Apan kung kini dili dawaton, wala nay mahimong pagpasaylo. Unsa gingon niya bahin sa pasaylo? Gingon niya, papel ra kini. Kini usa kay lado nga paghukom ug sa katapusan, gibitay si George Wilson. Ngano nga namatay kining kawatan? Gibitay ba siya tungod sa pagpatay? Apan gipasaylo na ang iyang mga sala. Sa tinuod, namatay siya tungod sa paglikay sa pardon. Ngano nga ang mga kaliwat ni Adan nagpadulong sa impyerno? Nagpadulong ba sila dito tungod sa ilang mga sala? Oo. Apan kini nga mga sala gipasaylo na pinaagi ni Jesus. Sa tinuod moadto sila sa impyerno tungod kay wala sila nituo sa kamatuoran ng ilang mga sala na pasaylo na. Unsa ang sala? Kini ang dili pagtuo, ang dili pagdawat. Sala ang pagdumili sa gugma. Klaro nga gisulti kanato sa Espiritu Santo kung unsa ang sala ug kung unsa ang pagkamatarong. Mingon si Jesus, kay ako moadto sa akong amahan. Unsa ang kahulugan nga moadto si Jesus sa amahan? Nagpasabot kini nga siya mabuhi pag-usab ug mosaka ngadto sa amahan. Sa kinabuhi ni Jesus, aduna siya pagkamatarong nga gisunod niya ang tibuok nga mga sugo. Kinahanglan nato madawat kini nga pagkamatarong aron kita usab mahimong matarong, sakto ba?
Giako ni Jesus ang akong masala ug ang pagkamatarong ni Jesus nga nakasunod sa tibuok nga masugo gihatag kanato. Wala tay kaugalingon nga pagkamatarong. Maong sama sa gisulat walay matarong wala bisan usa. Wala magahimo og maayo wala bisan usa. Kung ingon ni ana, unsa nga pagkamatarong nga anaa kita? Kini ang pagkamatarong sa Ginoo nga gihatag kanato. Mao nang iyang pasabot nga anaa tay pagkamatarong. Ug unsa man ang paghukom kay ang prinsipe niining kalibutan na gihukman na. Ang dili pagtuo sa matag tawo sama sa ilang kaugalingong kabubuton sakto kini apan uban niini sila usab giilad sa yawa. Gihatag sa Dios ang pulong nga atong gikinahanglan ug naghimo siya og sukdanan. Giingon nga gihatagan kita niya og limpyo nga konsensya nga nagpangita kita sa Dios. Nagsugod kita sa pagpangita kung unsa kabubuton sa pulong sa Dios, gipahibalo ang mga problema ngadto sa Dios, nagdawat og tubag ug nagkinabuhi nga adunay pagsabot. Apan kung ang tawo kuhaon ang kining limpyo nga konsensya o kung adunay moingon nga siya adunay pagtuo apan walay konsensya kini sayop nga pagtuo sa sinugdanan pa lang. Sa Timoteo chapter 1 verse 19 to 20. Atong ablihan sa unang Timoteo chapter 1 verse 19 to 20. Basahon nato nga dungan. Unang Timoteo chapter 1 verse 19 to 20 atong basahon nga nagabantay sa pagtuog sa maayo nga kaisipan nga gisalikway sa uban ug nangalunod sila mahatungod sa pagtuo. Nga kanila mao si Himeneo ug si Alejandro nga gitugyan ko kang Satanas aron matudluan sila sa dili pagpasipala. Nagbantay sa pagtuo ug maayong konsensya. Ang pagtuo ug maayong konsensya konektado. Ang tawo nga adunay pagtuo adunay maayong konsensya usab. Nganuman, tungod kay ang hugaw nga konsensya nahimong mausab ngadto sa maayong konsensya. Apan ang uban nagsulti nga aron makabot ang pagtuo ug gisalikway ang ilang konsensya, mao nga gisulti ang ubang tawo nakasinati sa pagkaguba sa barko sa ilang pagtuo. Kini gitawag nga shipwrecked faith. Kini itandi sa usa ka barko nga nalunod. Kung ang usa ka barko nalunod, sila mamatay. Ang pagkaguba sa barko sa pagtuo nagpadulong sa impyerno uban kanila si Himeneo ug Alejandro nga nangasayop matungod sa kamatuoran nga nag-ingon nga ang pagkabanhaw miagi na. 2 Timothy chapter 2 verse 18 nga nalihis sa tinuod ug nag-ingon nga ang pagbanhaw nahitabo na. Siya ang naggubot sa pagtuo sa kadaghanan pinaagi sa sayop nga doktrina aron ipadayag ang sayop nga murag tinuod kini gikan sa hugaw nga konsensya. Kitang tanan kinahanglan mag-amping sa atong gipangsulti. Kinahanglan mag-amping ta kung tinuod bang atong gisulti o dili. Ug sa tanan nga mabutang unsa ang angay natong gamiton? Angay nga ang Biblia atong sukdanan. Apan bisan pa nga kita naluwas kung mulihok ta nga supak sa sukdanan sa Biblia, ang atong konsensya mahugawan. Posible nga muhinay ang atong konsensya. Kung matandog ang atong pagtuo, magkaproblema ta sa atong konsensya. Busa ang usa ka tinuod nga ebidensya nga miabot kanato ang Espiritu Santo mao paghatag kanato og maayo nga konsensya, ang atong kasing-kasing og kalag na hugasan. Ang mga tawo nga gipuy-an sa Espiritu Santo ug gilalom sa balaod sa Espiritu sa kinabuhi mahimong panguluhan. Busa mahimo nilang madaog ang kinaiya sa sala ug magkinabuhi sa kalampusan. Isulti ko ang usa pa ka hilisgutan, Roma chapter 8 verse 1 hangtod verse 2. Roma chapter 8 verse 1 hangtod verse 2. Atong dunganon sa pagbasa, busa karon walay pagkahinukman sa silot ni atong mga anak ang Kristo Jesus nga nagakinabuhi sa dili uyon sa unod kun dili uyon sa espiritu. Kaya ang kasuguan sa espiritu sa kinabuhi diha kang Kristo Jesus nagluwas kanako gikan sa kasuguan sa sala ug sa kamatayon. Sa gingon dinhi kaya ang kasuguan sa espiritu sa kinabuhi diha kang Kristo Jesus nagluwas kanako gikan sa kasuguan sa sala ug sa kamatayon. Roma 8:2. Kung atong basahon kini sa Griego ingon nga gipagawas ug sa present continuous tense
ginapagawas parehas nga sakto. Mao nga tinuod nga kita gipagawas gikan sa paghukom. Apan sa aktwal nga kinabuhi tungod kay aduna pa kitay kinaiya nga pagkamakasasala, usahay kita madala niini ngadto sa sala dayon kita makonsensya. Apan kung kita magkinabuhi sumala sa balaod sa espiritu sa kinabuhi, ginasulti nga kita hinay-hinay nga makagawas gikan sa mga butang nga sama niini. Ang importanteng butang dinhi mao ang balaod sa espiritu sa kinabuhi. Bisan pa nga kita naluwas na, aduna gihapon tay kinaiya nga pagkamakasasala ug tungod niini kita nag-antos. Si John Newton, ang evangelist nga nagsulat sa awit nga Amazing Grace, miingon, nakadungog ako og daghang butang bahin sa usa ka daotang papa sa kalibutan. Adunay usa ka mas daotang papa nga anaa sa sulod nako. Gingon niya ang kabahin sa iyang makasasalang kinaiya. Tungod sa makasasala nga kinaiya, siya nag-antos. Gidala siya sa makasasala nga kinaiya, nakabati siya og kalisod. Ug ang mga Kristohano nakahibalo nga adunay duha ka mga balaod sa sulod nako. Sa kalag, ang Espiritu Santo moabot ug adunay usa ka balaod nga nagtinguha nga mabuhi sumala sa iyang kabubuton. Apan sa unod, aduna ang makasasala nga kinaiya ug adunay usa ka balaod nga nagtinguha sa paghimog sala. Busa, nakamatikod kita nga kini nga duha ka balaod nag-away sa usag-usa. Busa si Pablo nagpamatuod bahin niini sa Roma Kapitulo 7 bersikulo 18. Roma Kapitulo 7 bersikulo 18. Kay ako nahibalo nga kanako kung sayron sa akong unod walay nagapuyo nga maayong butang. Kay ang pagbuot ani aman kanako apan ang pagbuhat sa maayo wala dinhi kanako. Ang akong unod naghisgot sa kini nga lawas, diin nagpuyo ang makasasala nga kinaiya. Sa verse 19, kay ang maayo nga buot ko nga pagabuhaton wala ko pagabuhata, apan ang dautan nga dili ko buot pagabuhaton kana ang akong ginabuhat. Apan kung ang dili ko buot pagabuhaton mao ang akong ginabuhat, dili na ako ang nagbabuhat niini, kundi ang sala nga nagapuyo kanako. Nan hingkaplagan ko ang kasuguan nga kung buot ako magbuhat sa maayo ang dautan mo'y aniya kanako kay may kalipay ako sa kasuguan sa Dios ingon sa tawo nga sa sulod apan nakita ko ang lain nga kasuguan sa akong mabahin sa lawas nga nagapakig-away batok sa kasuguan sa akong salabutan ug nagabihag kanako ngadto sa ilalom sa kasuguan sa salangania sa akong mabahin sa lawas. Pagkalaot ko nga tawo kinsa ang magaluwas kanako gikan sa lawas ni kamatayon. Nagapasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Sa ingon ni ana ako gayud uban ang salabutan nag-aalagad sa kasuguan sa Dios apan uban ang unod nahiulipon sa kasuguan sa sala. Apan kung ang dili ko buot pagabuhaton mao ang akong ginabuhat, dili na ako ang nagabuhat niini, kundi ang sala nga nagapuyo kanako. Ang uban nga tawo naglibog niini ug nag-ingon, dili ako nagpakasala, kundi ang sala sa sulod nako ang nagasala. Dili kini sakto. Kini usa ka tawo nga nagbuhat og sala. Kining mga bersikulo nagpasabot nga tungod sa makasasala nga kinaiya, siya magminatay o nagaagulo tungod sa makasasala nga kinaiya. Busa nakasabot siya sa usa ka balaod. Nasamtang gusto niyang buhaton ang maayong butang, ang dautan anauban kaniya. Sa sulod nga tawo, siya nagakalipay sa balaod sa Dios. Ngano? Tungod mupabilin siya uban kaninyo. Sukad nga ang Espiritu Santo miabot sa kalag ang sulod nga tawo nga nakadawat sa kinabuhi sa Dios nagtinguha nga magpuyo sumala sa kabubut-on sa Ginoo. Verse 23, apan nakita ko ang lain nga kasuguan sa akong mabahin sa lawas nga nagapakig-away batok sa kasuguan sa akong salabutan o nagabihag kanako ngadto sa ilalom sa kasuguan sa sala nga niya sa akong mabahin sa lawas. Pagkalaot ko nga tawo kinsa ang magaluwas kanako gikan sa lawas niining kamatayon, kini usa ka pagminatay o pag-agulo. Kini usa ka dakong bulhaton alang kanato human sa kaluwasan, dili ba? Unsaon man nato pagdaog sa makasasala nga kinaiya ug pagginabuhi sa kadaugan sumala sa pulong sa Dios sa kamatuoran.
Kini usa ka importanteng hilisgutan nga angay natong tagdon. Unsaon man nato pakinabuhi nga uyon sa Dios samtang adunay makasasala nga kinaiya, kini ang hilisgutan nga angay natong una-unaon. Kung atong tan-awon sa Leviticus 7:13 gikan sa mga halad sa pakigdait o kalinaw nga gihatag sa Dios, ang tinapay nga may libadora gigamit. Sa tibok Biblia, ang libadora kanunay nga gisgutan ingon nga dautan, ingon nga sala. Apan sa mga halad sa pakigdait o kalinaw nga gihatag ngadto sa Dios, ang tinapay nga may libadora gigamit. Unsay bot pasabot niini? Buti pasabot gipasiguli na kita sa Dios samtang makasala pa kita. Mao nay gingon busa sa Roma 5:1, busa sa ginapakatarong kita tungod sa pagtuo may pakigdait kita sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kita gipakamatarong og naluwas. Apan kinahanglan matagam taman nato ang kalinaw uban sa Dios. Samtang ana kita sa kahimtang nga adunay makasasalang kinaiya, kita gipasiguli sa Dios. Dili kini mahimo pinaagi sa atong kaugalingong kusog. Mao nga gihatag niyang balang espiritu. Adunay usa pa kadapit din ang balang espiritu nagpuyo. Ni ana nga dapit, kita kinahanglang magiyahan og bus sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Pinaagi lamang niini nga kita makabaton og kadaugan o pinaagi lamang niini nga kita makabaton og kadaugan. Pananglitan adunay balaod sa gravity sa tibuok kalibutan. Kung gunitan ako kini nga kopa dinhi o kung buhian ko kini, mahulog kini, sakto? Mahulog kini tungod kay adunay balaod sa gravity. Sa pagkakaron nganong dili man kini mahulog? Tungod kay adunay mas dako nga balaod nga nagkupot niini. Kini dili mahulog. Ingon usab bisan kung kita adunay usa ka makasasala nga kinaiya ug kini nagbira kanato sa ubos, kung kita naa sa ilalom sa usa ka labi ka dako nga balaod, kita naa sa ilalom sa pagdumala sa usa ka labi ka dako nga mando, mahimo nato kining madaog. Kung mao asa man ang dapit diin ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nagalihok? Sa iglesia, diin gipili sa balang espiritu ang iyang puloy-anan ug gibutang ang iyang ulo. Sa iglesia, sa grupo sa mga magtotoo, didto ang balang espiritu nagabuhat ug didto ana ang buhat sa paghatag og kinabuhi. Kita kinahanglan nga konektado ubos sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Kinahanglan nga konektado kita sa iglesia. Kinahanglan nga konektado kita sa fellowship ug sa iglesia adunay paghatag ug panaghiusa. Ang pulong gihatag. Ug ang iglesia ug ang mabalaan nagkahiusa sa usag-usa aron matuman ang buluhaton sa Ginoo. Balik ka ang akong gisulti. Roma chapter 8 verse 2, nagluwas kanako gikan sa kasuguan sa sala ug kamatayon. Giunsa? Kini kung kita ubos sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Sa diha nga kita gimanduan sa balaod sa espiritu sa kinabuhi, sa diha nga kita gikuptan sa mas dako nga balaod sa espiritu sa kinabuhi, isip usa ka individual imposible kini. Ang Biblia nag-ingon nga kini dili mahimo. Si Pablo nagsubo o nagminatay sa Roma chapter 7. Siya nag-ingon nga kini dili mahimo. Apan sa chapter 8, nakakaton siya sa pagpuyo sa kadaugan ubos sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Bisan sa chapter 8, adunay pag-agulo. Adunay gihapoy pag-agulo o pagminatay o bisan kung ang usa ka tawo ubos sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Apan bisan sa pag-agulo o pagminatay o kalisdanan dinhi kita magpuyo sa kadaugan. Mga hinigugma, ang sambingay sa ulo ug sa lawas, ang punuan sa paras ug sa mga sanga, sa Jesus ingon nga magbalantay ug ang mga naluwas ingon nga mapanon. Ang sambingay sa magbalantay ug karnero, unsa ang gitulo ni ining tanan kanato? Kini nagingon kanato, mahimong konektado ta sa iglesia ug magpabilin didto. Ang mga sambingay nagtudlo kanato nga kung kita pakanon ug mahiusa, kita mo lampos. Tinuod ba nga naluwas ka ug adunay bala ang espiritu nga nagpuyo kanimo? Kung mao magpabilin ka sa ubos sa balaod sa espiritu sa kinabuhi, tuguti ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nga mugiya kanimo. Ang balaod sa espiritu sa kinabuhi mokupot kanimo pag-ayo, unya mahimo nimong modaog. Ug sa katapusang bahin sa 1 Corinthians chapter 2 verse 12, wala lamang kini nag-ingon nga nadawat nato ang ebanghelyo, apan ang Dios naghimo usab ni adtong mga naluwas nga mahibalo sa daghang mabutang, makasabot ug makaapil sa iyang buhat.
Akong hisgutan kini sa sunod nga higayon. Mag-ampo ta. Dios, salamat kaayo. Karong adlaw mapasalamaton mi nga ang among mga kaigsuonan nga naluwas pinaagi sa dugo sa Ginoo, nagtigom sa usa ka dapit ug adunay fellowship diha sa balaang pulong sa Ginoo. Kami kinasingkasing nga nagpasalamat kanimo sa pagpasaylo sa among mga sala ug pagluwas kanamo ug sa paghatag usab kanamo sa balang espiritu sa sulod namo, sa pag-uban kanamo ug pagbuhat uban kanamo. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imong gibantayan, gitultulan ug giprotektahan hangtod kami nga makasulod sa walay katapusang langit. Tabangi ang tanan nga naluwas aron matultulan sila ubos sa balaod sa espiritu sa kinabuhi. Pinaagi sa pagkakonektado sa iglesia nga gitagana ug nahiusa hinaot nga kami magkinabuhi nga malampuson ug sa pagbarog namo sa atubangan sa Dios hinaot nga kami makadawat sa pagdayig, dungog ug himaya. Gitugyan namo ang nahibilin sa among kinabuhi kanimo. Giampo namo kini sa ngalan sa among Ginoong Hesus nga nagluwas kanamo. Amen.